Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kani. Mga igsuon karong adlaw atong gisaulog ang pangilin ni San Pedro Bautista ug San Pablo Miki ug mga kauban, mga martir. Ug aron maandam kita sa pagsaulog sa Santos nga Misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Isuri ko ang akong kasalanan, saway paglibod isugilod ko. Sayod nga man kiningalaot, misalig lamang sa kaayo mo. Wagtana ang akong kasalanan, dugang kaluwasan nga kung ipaabot, ipakanaon mo. Kaluyan nanda kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon nanda kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Diyos, kalig-on sa tanang mga santos, nagtawag ka sa mga martir, San Pedro Bautista, ug San Pablo, ug mga kauban, nganha sa kinabuhing tunhay, pinaagi sa krus. Itugot nga tungod sa ilang pangama, magmaisog kami sa pag-amping hangtod sa kamatayon, sa pagtuo nga among gihuptan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Sirach. Maingon nga ang pinili nga bahin nga tambok sa halad sa panaghiusa, gilain alang sa Ginoo. Mauusab si David nga gipili gikan sa mga Israelita. Nakigdula siya sa mga leon ug sa mga uso, ingon og kini mga nati nga karnero ug gagmayng mga kanding. Sa gamay pa siya, nakapatay siya og usa ka higante aron pagluwas sa iyang katawhan. Nagbutang siyag bato diha sa iyang saplong ug gitumong niya ug gitapos niya ang pagpanghambog ni Goliath. Nagampo siya sa Ginoo ang labing halangdon ug gihatagan siya kusog aron makapatay ni adtong bantog nga sundalo, aron ang mga nasod magbaton og pagtahod alang sa gahom sa iyang katawhan. Ang katawhan nagpasidungog kaniya tungod sa pagpatay sa iyang 10,000 ug sa gipurong-purungan na siya nga hari, gidayeg siya nila tungod kay pinili siya sa Ginoo. Gipuo niya ang tanan niyang mga kaaway ug gidugmok niya sa dayon ang mga Filisihanon aron dili nagayod sila mahimo nga usa ka hulga. Sa tanang mga butang nga gihimo ni David, nagpasalamat siya ug nagdaig sa balaan nga Ginoo, ang labing halangdon. Gihigugma niya ang iyang magbubuhat ug nag-awit siya sa mga pagdaig ngadto sa tibuok niyang kasing-kasing. Nagbutang siyag mag-aawit diha sa altar aron maghatag og matahom nga huni. Gihikay niya ang mga panahon nga pangilin sa tibuok tuig ug naghimo niini nga mga dagkong higayon. Ang templo milanog sa mga pagdaig sa Ginoo sa tibuok adlaw. Ang Ginoo mipasaylo sa sala ni David ug nagtukod sa iyang gahom hangtod sa kahangturan. Naghimo siyag usa ka sabutan uban kaniya
nga siya ug ang iyang mga kaliwat maghari nga masanagon sa tibuok nga Israel. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Daikon ang Diyos nga akong manluluwas. Daikon ang Diyos nga akong manluluwas. Ang pagi sa Diyos dili masayo. Ang saad sa Ginoo gisulayan sa kalayo. Siya sa katamin sa tanan nga nagadangot kaniya. Daikon ang Diyos nga akong manluluwas. Mabuhi ang Ginoo ug daygon ang akong bato. Ibayawon ang Dios nga akong manluluwas. Busay sangyaw ko o Ginoo diha sa kanasuran. Ug awitan ko ang pagdaig sa imong ngalan. Daikon ang Diyos nga akong manluluwas. Ikaw ang naghatag og dagkong mga kadaugan sa imong hari. Ug nagmaluluyon ka sa imong kidihugan. Kang dapet og sayahang kaliwat sa kahangturan. Daikon ang Diyos nga akong manluluwas. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pagdaikon ang Diyos. Hallelujah. Pagdaikon ang Diyos. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Naasab gani. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaw ikaw o Ginoo. Si Hari Herodes nakadungog ni ining tanan, kay nasangyaw naman sa tanang dapit ang kabantog ni Jesus. May mga tao nga miingon, nabanhaw si Juan nga magbubunyag, mao kini ang hinungdan nga nahimo niya ang mga milagro. May miingon usab nga siya mao si Elias. Apan ang uban miingon, propeta siya sama sa mga bantogang propeta sa karaang panahon. Sa pagkadungog ni Herodes sa gibuhat ni Jesus, siya miingon, siya mao si Juan nga magbubunyag, nga akong gipapunggutan, apan nabanhaw. Si Herodes mismo mao ang nagpadakop, nagpagapos, ug nagpabilanggo kang Juan. Gihimo niya kini tungod kang Herodias nga iyang gipangasawa, bisan kon si Herodias asawa ni Felipe nga iyang igsuon. Kay si Juan God nagpunay magsulti kang Herodes,
Dili matarong nga makigpuyo ka sa asawa sa imong igsuon. Tungod niini nagdumot si Herodias kang Juan ug naninguha pagpatay kaniya. Apan wala siya makahimo niini kay wala man siya tuguti ni Herodes. Nahadlok si Herodes kang Juan kay nasayod man siya nga si Juan maayo ug balaan nga tao. Busa iya siyang gipanalipdan. Gusto si Herodes mamati kaniya bisan tuod masamok ang iyang huna-huna inig kabati niya sa tanan nga isulti ni Juan. Sa katapusan nakahigayon ragayod si Herodias. Nahitabo kadto sa sumad sa adlaw natawhan ni Herodes. Niadtong higayuna nagkumbira si Herodes ug gidapit niya ang tanang kadagkuan sa kagamhanan, ingon man ang mga pangulo sa kasundaluhan ug ang mga inilang mulupyo sa Galilea. Ang anak nga babae ni Herodias misulod ug misayaw ug nakapahimuot siya ni Herodes ug sa iyang mga bisita. Busa ang hari miingon sa dalagita, "Unsa may imong gusto? Ihatag ko kanimo bisag unsay imong pangayoon." Nakasaad pagani siya uban ang pagpanumpa nga nag-ingon, "Ihatag ko kanimo ang tanan nga imong pangayoon bisan pag ang katunga sa akong gingharian." Busa migula ang dalagita ug nangutana sa iyang inahan, "Unsa may akong pangayoon?" "Ang ulo ni Juan," mitubag ang inahan. Ang dalagita midali pagbalik ngadto sa hari ug miingon, "Ihatag kanako karon dayon ang ulo ni Juan diha sa bandihado." Nakapasubo kini pag-ayo sa hari, apan wala siya makabalibad tungod sa iyang gipanumpa at ubangan sa tanan niyang mga bisita. Busa diha-diha nagsugo siya usa ka sundalo nga punggutan sa ulo si Juan. Milakaw ang sundalo ug miadto sa bilangguan ug gipunggutan si Juan. Unya gidala niya ang ulo nga gibutang sa bandihado ug gihatag ngadto sa dalagita ug gihatag usab kini sa dalagita ngadto sa iyang inahan. Sa pagkadungog sa mga tinun-an ni Juan mahitungod niini, miadto sila ug gikuha nila ang iyang lawas ug gilubong. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mga igsuon, maayong buntag kanatong tanan. Sa atong kinabuhi, dili nato malimod nga naa gyud tay mga nagkalain-laing matang sa kahadlok. Daghan sa atua mahadlok mamatay nga mabalaka ta kung asa ka ta paingon kung matapos na ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Labi na kung wala pa kita nakapangandam. Aduna say kahadlok nga mabiyaan ta o kanang gitawag nato karon nga FOMO, kanang fear of missing out. Diin mabalaka kita nga basig maawit kita sa uso. Aduna say kahadlok nga basig masakit ta. Labi na karon mga panahona nga uso kayo ang mga nagkadaiyang sakit. Ug syempre anaa sab mga igsuon ang kahadlok sa kapakyasan, kanang mga pagduha-duha nato kung ato ba gayud makab-ot ang atoang mga pangandoy. Ug kay lagi tungod niining mga nagkadaiyang mga kahadlok ug usahay murag pamati nato wala nay katapusan ang mga kahadlok sa atong kinabuhi. Usahay makahimo noon tag mga butang nga epekto rapod sa atoang kataranta o atoang desperasyon nga mawala ni ang kahadlok sa atong kinabuhi. Gani na ay usa ka pari pod, siguro nakadungog na mo ani ngadto sa Mindanao nga grabe ang iyang gipamati nga mga sakit-sakit. Nya murag kapilya na siguro siya sig adto sa doktor kay wa man jud siya ayo-ayo kay bawo mo siya gibuhat miadto siya og mananambal, no? Niadto siya og albularyo. Ya una-una nato pari pagyud. Ya kami baya magsigig ingon ninyo nga dapat dili mo magsigig duol aning mga lain-laing klase sa mga mananambal, no? Kay kana ilahang mga gahom, dili kana iya sa Dios. So kaning nga example sa pari dito sa Mindanao mga igsuon, example lang ni siya sa kanang pwede natong mabuhat tungod sa ato ang mga kahadlok. Karon sa atong ebanghelyo nga nadungog,
ato sab kining makita nga klase sa kahadlok diha ni Herodes. Niining panahona, ang konteksto sa atong ebanghelyo karon, ang pangalan ni Jesus man gud mga igsuon nailhan na ngadto sa Galilea, murag nisikat-sikat na gayud ang pangalan ni Jesus. Mao na nga daghan kaayo ang nangutana nga diin maniniya gikan ni iyang gahom sa pagpangayo, diin manigikan niya ang iyahang kaalam sa pagpanudlo sa uban. Mao na nga uban misulti nga kini siya mao siguro ni siya si Juan nga magbubunyag nga dabanhaw. Nguban siya siguro si Elias nga ang gipaabot nga propeta sa dili pa mobalik ang Mesiyas. Yang uban sab ningon sila nga usa lang na siya ka propeta, no, sama sa mga propeta sa unang panahon. Apan alang kang Herodes mga isuon, di gid siya mapakali, no? Mura bitaw siya og kanang nataranta kay basig kinsa man gid ni si Jesus. Kay kumbinsido siya nga si Jesus mao si Juan nga magbubunyag. Unya kulbaan kaayo siya nga si Juan nga magbubunyag ni kay siya baya ang nagpasugo nga punggutan og ulo si Juan nga magbubunyag. Basi nagtuo siya nga si Jesus mao si Juan nga magbubunyag nga nabanhaw nga maoy mubalos kang Herodes. So atong tan-awon ang atong ebanghelyo, no, ang kamatayon ni Juan nga magbubunyag, ngit-ngit kaayo ni nga pagpadayag sa kanabitang pwede nato mabuhat tungod sa ato ang mga kahadlok kung kita ulipon sa garbo o kahadlok. Diba, ana ay kadaghanan nga mga politicians karon nga kay mahadlok man silang mapulihan unsa ilang buhaton, no? Ilahang ipang padagano ng ilahang mga pamilya. Gani dito sa Maguindanao, di ba, katong massacre dito. Kay dili sila gusto mapulihan sa ilang mga posisyon, mahadlok sila ni ana, hangtod na lang nga naapod sila gipapatay o gimassacre nga mga tao. Muna ang mga igsuon nga tungod sa kangit-ngit sa kasing-kasing, kay tungod sa garbo rapod o kahadlok, makabuhat kitag mga butang nga dili nato mahuna-huna nga mabuhat di ay nato. Sama ni Herodes, siya sab na bilanggo sa kangit-ngit sa iyahang kahadlok. Sa ebanghelyo nato kay bawtang si Herodes, gusto kayo siya mamati ni Juan kung siya magsermon, no? Kung siya na ay ipanugilon. Pero bisan pa man ganahan siya maminaw ni Juan, anaa lang gihapon kaniya ang iyahang garbo. Anaa lang gihapon kaniya nga ang kahadlok nga dili unta mawa sa iyaha kung unsa man ang gahom nga gihatag sa iyaha sa mga pangulo sa mga Romano. Mao na nga kay ang epekto niini gusto man sad niya nga pakita sa uban nga masunod gid ang iyahang mga gusto una sa usa ka kumbira, no? Iyang giimbitar tanan niya mga opisyales, tanang mga politiko, no, mga tanang mga kadakuan sa ilahang lugar. Ug didto tungod kay nakainom, iyang gipanugilon nga o sige, ganahan man siya sa pagsayaw sa anak ni Herodias. Sige, nindot kay imong sayaw ug tungod sa kanindot, no, tagaan ti ka bisag unsa nga imong gusto. Unya unsa may gipangayo sa anak ni Herodias? Ang ulo ni Juan nga magbubunyag. So sa ato pa, walay mabuhat si Herodes kay hubog na siya, unya naa ang iyang garbo mga igsuon, no? Dili siya gusto nga mapakauwawan siya at ubangan sa iyang mga bisita. So nakadungog man iyang mga bisita nga mao din na ang gustong gipangayo sa anak ni Herodias nga ang ulo ni Juan nga mabubunyag. Sige, aber atong tan-awon kung mabuhat bagyod ni Herodes. So bisan sa iyahang kahadlok mga igsuon, bisan nga siya ganahan ni Juan nga magbubunyag, wala siya nabuhat kay mas nahadlok man siya nga mauwawan at ubangan sa iyahang ginsakupan kaysa kahadlok niya sa Ginoo. Mas nilabaw ang kauwaw niya kaysa sa iyang kahadlok. Nga bisan nga bati ang iyang pagabuhaton, iya ra gihapong gibuhat. Wala mga igsuon nga kitasab an nga niya dinhi karon isip mga sumusunod ni Kristo,
kinahanglan natong timan-an nga ang mga kahadlok nga atuang ma-experience no kada adlaw ug sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan, kining tanan lumalabay lang. Atong tanawon kuno unsa may mga kahadlok ninyo sa una nga anaa gihapon karon. Siguro kadaghanan na nini nga mga kahadlok nilabay na, atuan na lang gipangkatawan. Muna, sa ato ang pamalandong, on top of our fears, my dear brothers and sisters, mas palabwan pa unta nato ang atong kahadlok sa Ginoo. Kaysa kung giingon ang mga kahadlok sa kalibutan, mga butang ra kini nga mulabay lamang. Apan ang pagtahod o pagkahadlok nato sa Ginoo, mauni ang magtukmod kanato sa pag-aron kita magpuyo diha sa katarong. Aron kita biyaan nato ang ato ang mga garbo. Kay kung aduna kita'y kahadlok sa Ginoo, timan ininyo nga mawagtang na ang kahadlok nato sa kalibutan. Kay kung ang Dios sumapa sa ebanghelyo anaa sa atong kiliran, kinsa pa man ang makabatok kanato. Again, ang mga kahadlok kanunay anaa sa atong palibot. Apan ayaw ilimod mga igsuon nga ang Dios o ayaw pud mo kalimot nga ang Dios anaa usab. Mao na nga dili nato tugta ng atong mga kahadlok nga maoy mo dikta sa atong kinabuhi sama sa nitabo kang Herodes sa atong ebanghelyo. Hinuon itugyan nato ang tanan ngadto sa Ginoo. Amen. Manindog kitang tanan. Magmalampuson kita sa atong pagpakigbatok sa mga gahom sa dautan kung magkahiusa kita diha sa pagampo. Musangpit kita sa Dios sa kamatuoran diha sa pag-ingon, patalinghugi kami Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Nga ang mga pangulo sa simbahan, sama kang San Juan, mamahimong maisugong magsasangyaw sa ebanghelyo sa kamatuoran. Magampo kita. Patalinghugi kami, Ginoo. Nga sa tibok natong kasing-kasing, atong abagan ang pagpakigbisog sa simbahan, batok sa mga gahom sa kangitngit, nga nagulipon sa katauhan, diha sa kasamok o krimen. Magampo kita. Patalinghugi kami Ginoo. Nga isip mga matuon mo padayag kita sa atong pagpakabana, batok sa mga nagpahimulos og alang kanila, nga gipahimuslan, pinaagi sa politikanhong pagpugos o sa dunot nga mga binuhatan. Magampo kita. Patalinghugi kami Ginoo. Nga sila nga nabiktima sa panagdaog sa katapusan, makaangkon na sa hustisya, kagawasan o kalinaw. Magampo kita. Patalinghugi kami, Ginoo. Nga imuuntang isipon nga takos o mapuslanon alang kanamo, ngang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Patalinghugi kami, Ginoo. Alang sa kabatanunan, nga mamati unta sila pag-ayo sa tawag sa Dios, ngadto sa pagkabalaan, o magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi alang kaniya, pinaagi sa bukasyon sa pagkarelihiyoso o pagkapari, labi na sa Order of Saint Augustine. Magampo kita. Patalinghugi kami, Ginoo. Nga sila nga nagantos og namatay diha sa pagtuo, makaangko na sa ilang langitnong ganti. Magampo kita. Patalinghugi kami, Ginoo. Langit ng Amahan, ang imong gugma kanamo dili gayud mausab ni molubad. Ihatag kanamo ang kusog sa paglakaw diha sa imong presensya sa tanang mga adlaw sa among kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako kag inyong sakripisyo dawaton nata sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton na ta sa kadawaan sa sakripisyo gikan sa imong mga kabud, alang sa pagdai bagimaya sa iyang ngalan, alang sa kapuslan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O santos nga Amahan, dawata ang mga gasa nga among gihalad kanimo sa pangilid sa mga santos nga martir.
Itugot ka namong imong mga alagad nga maglig-on kami diha sa among pagtuo sa imong ngalan. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap ka din. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang ibayong at sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ubatar. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang imong mga santos nga martir, si San Pablo Bautista, San Pedro Miki ug mga kauban, sa pagsunod sa panigingnan ni Kristo mihalad sa iyang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang iyang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga naglig-on sa among tawhanon nga kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi pinaagi ni Jesucristo among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, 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 nga Ginoo, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, usana sa kahitasan, usana sa kahitasan, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan, usana sa kahitasan, usana sa kahitasan, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos dining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bago ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwa sa kalibutan, nagtubos ka na mo. Pinaagi sa imong krus, o pagkabanhaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Jesucristo, naghahalag kami kanimo amahan, niining paan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga angayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana,
uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan na atong gamiton ang mga pulong igitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Mangayaw kami kanimo Ginoo nga imo kami luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tidabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Kay imo man ang ginharian, ang lahumot ang himayahan sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagiyon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manasap ka niyo. Ipakita ta ang timaan sa atong pag-inigsuonay. Sa Diyos mananagawagan sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami, at tagi kami sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan na gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay makalawat kanimo, apan ipangulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuwa ko nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento.
Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Dios, gipalutaw mo sa paaging kahibulungan ang misteryo sa imong krus, diha sa imong mga santos nga martir. Itugot nga maluluyon nga kaming gilig-on sa imong sakripisyo, mahiusa unta kanunay kang Kristo, ug magbudlay diha sa simbahan, alang sa kaluwasan sa tanan. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Katilimbanong pangaliya ngadto kang Senyor Santo Niño. Magampo kita. O Senyor Santo Niño, ikaw ang among hari o ang among Dios. Nagasimba kami kanimo. Ikaw ang among maligon nga manlalaban. Nagapalaban kami kanimo. Ikaw ang patron sa sugbo. Nagadangop kami kanimo. Ikaw ang nagbuhat sa dagang mga katingalahan, pinaagi sa imong larawan nga milagroso. Dinhi niining mga kapupudan, hinumduman mo kami, ug sud-unga kining mga kabus nga mga kalag, nga dagadangop kanimo aron imong tabangan. Agaka kami sa imong kinaadman, tudloi kami pinaagi sa imong kamatuoran, lipaya kami sa imong kalumo, panalipdi kami sa imong gahom. Nagahalad kami karong adlaw sa among hunahuna ngadto kanimo. Diha lamang kanimo amo silang itumong, sa among mga pulong mahitungod lamang kanimo. Sila maghisgot sa among mga kasakit, aron kami makaantos nila tungod lamang kanimo. Nangamuyo kami kanimo, Senyor Santo Niño, hayagi ang among salabutan, inita ang among kabubuton, linisa ang among lawas, santusa ang among kalag. Buot kami sa tanan nga pagbutan mo, tungod kay maoy imong pagbuot, subay sa imong pagbuot, kutob sa gidugayon nga ikaw magbuot. Itugot, Senyor Santo Niño, nga kami magbaton sa gugma alang kanimo, nga dili kami magpatuyang sa among kaugalingon, nga magmadasigon kami alang sa kaayuhan sa among isig katawo, nga magtamay kami ingon sa angay sa mga butang sa kalibutan. Tabangi kami pagbuntog sa among kailibgon, pinaagi sa mabinat nga kaligdong, pagdaog sa kahakog, pinaagi sa kamanggihatagon, pagwagtang sa kasuko, pinaagi sa kaaghop, pagbiya sa kataspok, pinaagi sa madasigong kakugi. Himua kami nga makinaadmanon dinha sa pagpanghukom, isog diha sa katalagman, mapailubon dinha sa pagsulay, mapaobsanon dinha sa maayong kapalaran. Tudloi kami hinigugmang Santo Niño, sa kaway bilis sa kalibutan, sa kahamiri sa langit, sa kamubuda sa panahon, sa kataas gayod sa eternidad. Ihatag kanamo sa katapusan, nga kami dili unta mahikalimot kanimo, nga kami magsimba kanimo, maghigugma kanimo ug mag-alagad kanimo dinhi sa yuta, aron kami magmalipayon uban kanimo hangtod sa wala nay pagkatapos dito sa langit. Amen. Pangamuyo ngadto kang Senyor Santo Niño, sa tanang mga kinahanglan nga moduol kami kanimo uban sa mapabsanong pagsali. O Santo Niño, tabangi kami. Sa tanan namong duha-duha, mga kalibog ug mga panulay. O Santo Niño, tabangi kami. Sa takna sa kamingaw, kalaay ug mga pagsulay. O Santo Niño, tabangi kami. Sa kapakyasan sa among mga laraw ug gigilauman. Santo Niño, tabangi kami. Sa mga kaparot, mga kasamok ug mga kasubo. O Santo Niño, tabangi kami. Kunang tanan mubiya kanamo ug ang imo lamang grasya ang magatabang kanamo. O Santo Niño, tabangi kami. Diha nga magtugyan kami sa among kaugalingon, ngadto sa imong malumo nga gugma, ingon og among bugtong dalangpanan. O Santo Niño, tabangi kami. Diha nga ang among kasing-kasing malumsan sa mga kapakyas. O Santo Niño, tabangi kami.
Kung kami masakit, ug ang among ulo ug mga kamot, dili na makabuhat, ug kami mag-inusara. Santo Niño, tabangi kami. Kung bation kami sa kasuko, ug ang among krus makapapungot kanamo. Santo Niño, tabangi kami. Sa kanunay ug sa walay hunong, bisan pa sa among mga kahuyang, mga paghisukkamod, ug sa tanan namong kaalaot. Santo Niño, tabangi kami. Magampo kita. O Senyor Santo Niño nga nag-ingon ka, pangayo ug makadawat kamo, pangita ug makakaplag kamo, pagtuktok ug ablihan kamo, nangamuyo kami kanimo, itugot kanamo nga nangayo ang hatag sa imong Dios nung gugma, aron kami magigugma kanimo sa bugos namong kasing-kasing, dinha sa pulong ug sa buhat, ug nga dili gayud kami muhunong sa pagdayeg kanimo. Himua o Ginoo nga kami magbaton kanunay sa kahadlok ug sa gugma sa imong santos nga ngalan, kay dili man gayud ikaw mobiya sa pag-amuma kanila nga imong gilig-on pagpabarog diha sa imong gugma pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Amen. Katapusang pagampo. O milagroso nga Santo Niño, nagahapa kami atubangan sa imong santos nga larawan ug nangamuyo kami kanimo nga tanawon mo nga maluluyon ang among masulubong mga kasing-kasing. Himua nga ang among mga pag-ampo makatandog unta sa imong malumo nga gugma. Sanglit madali siya sa pagkaluoy ug gihatag kanamo kanang grasya nga among gipakiluoy kanimo sa tumang kadasig. Kuhaa diri kanamo ang tanang kagulanan ug kakulang sa paglaom. Tungod sa santos mo nga pagkabata, pamatia ang among mga pag-ampo, ug ipadala kanamo ang kalipay ug hinabang, aron kami magdayeg kanimo, uban samahan ug sa Espiritu Santo, sa walay pagkatapos. Amen. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa ko. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dadang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva Señor Santo Niño! Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño!